Balik pa kaya tong lalaki nga nanguyab sa kuha, nga nasakpan man to sa ni Papa? Unta di siya mahadlok no, unta balikan pa ko niya. Manirada na kung manok ani. Asa na katong tawana? Makita lang na ako to siya. Maatsahan yun ako to siya ba? Dung! Hoy! Himala sa buwang oy nagdunduyan ra. Wala gini siya nang giniktan og itlog sa imungaan. Sa kinakaon na ni. Ay, basing nakaon to niyang saging nga nilatan. Akong pangutan-on ni be. Hoy, Mr. Lem, matay laluman ni mo ginunaon na diha. Murag di na matungkad ba? Murag nagduya lagi ka. Unsa din hitabo si mo? Sa muka ni mo nagunahon na akong plano ba? Yes, basig naglain na imong tiyan kay imo tong gikaon ng saging nga nilatan. Or basin nahutdag itlog ang mga imungaan. Ob! Di panghipos ang iniktan. Kiraan ni mo para desisyon kay ka sa mga plano no. Anong nagluya gani ka no? Nagani ko gi plano no. Sino mo bugi plano? Untan danaw diha. Tan-aw na ko ba bisig na ay solusyon sa akong problema. Sakot ka solusyon ba ng dahon diha? Oh, ubani ko Pats B, gusto ko maghubog ba? Ha? Say magubog noon sa di ka. May pasabayan ko nimo, imno na to tong coconut wine shake. Say coconut wine shake. Kung sa Bisaya pa, kinutil ba? Sus, English pa kinutil naman di ay. Kanino Ay, sabay ko. napod na, basi asa mo lagi ka na. Taka ra ka gibilin to sa kong lola, wa niya nahurot kaganina. Sure gyud. Kaso na to. Tara. Sure ganino. Bantay ka, di mo ka maglain na tuntian na. Bisan pag ako'y una mo inom, Paps, or bisan pag ako nalantanan mo inom, basta kay uban nilang ko. Ah, di pwede na. Takay, buko sirok, kapugkay ka. Oh, magaling na, tara, sabay ta. Oh, tara. Dito sa payag ta. Nya, asan man kinutil ni mo diya ah? Lagi dito sa lamisan, no? Oh, grabe, naka-ready na dito ah. Mao ganing ayaw ka balaka, kay tiwaso na to itong ininom sa kong lula. Oh, tara. Tara. Tanawa. Grabe, Mr. Lim. Coconut wine shake. Punainom diha. Kinutil na. Oh, kinuti lagi, no? Pero, mala kay Mr. Lim bay, murag kang adlaw, wa ka nang atik ba? Lo, grabe, kano sa mga nangatik si Muha? Permente. Grabe po ka sa kuha. Ay niya, tilawan ako ni. Sige daw, tilawi daw. Para di ka makakuan sa Basi kuha buwan ba? na lami pagkatimpla ha. Kasi lami nga, lami. Ika ini, muraga ni sirap, no? Kailangan sirap. Ay, laway, binuha Oh. mo lang wala. Oh, muta na Mr. Lim eh. Grabe, legit ang kalami. Sige daw, patilawa. Legit yung lami, ino. Sige daw, patilawa, pugko. Di ka gusto magsakit mong tiyan, ako ni tanan. Maam na, kay mag-inulit kang buang ka, patilawa, gudta. Tilaw ra ha? Tilaw ra. Bantay ka. Grabe, dugan yung tawanan niyo. Impas ka mahubog karon. Alam niya, mali ani Mr. Lim. Uy, tagay pa ko, be. Paim na po siguro to. Ako na ba? Sa mga bataan ni Paim na, tagod karon nakita mangya si Mo. O sige, hutda na ha? Kalamit din Mr. Lamay Lim. kayo? Sige, hutda pa. Grabe to gaya, di mo makaladok, dira oy. Di man kakahulat, akong gipilang lasa ba kay astang lami ah. Oh, hinoon. Sige, imo na pud niyo. Buloy, Oh, buloy, imo na pud na. Lami kayo. Masa katuparan na akong plano sa iya. Naunsa naman kadiraan mo ran makaghiniktan gidungoy diraay noon. Huy! Sleep na dira katug na. Paps. Oh. Mangi sa ko ha. Balik ko taon-taon. Oh. Sa maoy man kadira. Balik ko ha. Mangi sa ko. Balik ka. Oh, balik ko. Sleep na dira piyo ana talang ito. Ana imong uloy ana. Dako ana ha. Sleep dira ha. Balik ka. Oh, balik ra lagi ko. Tol. Timsa! Ay. Saman. Ay kani. Tol, sumay ato ah. Nalong takoy pangutana si mo ba? Nakay pangutana sa kuha. Sakay pangutana nimo. Kaning sumay pangutana nimo sa kuha. Nakabantay kag tirador og manok diri ah? Patay tanawa lagi ba? Wala ra ba ko kabantay tirador manok diri akol? Akong i-explain sa imo ha. Unsa man? Taason nga payaton nga kuyaw kay pamurma. Si Paploy.
Nya, sa di kuan niya sa imo ah. Kuha mo gud niya ako manok. Unya, may gani kinasakpan ako siya. Gusto ko mo balo sa iyaha ba? Gusto ka mo balo sa iya ha? Murag kaila ko ng tawhana nga imong ginastorya sa kuha ba? Taason, payaton, kuya kay pamorma, murag ang binarugan, kay murag budagag kagawad. O kana, murag mao na. Kay nakapulo man gud to siya. Na kaila jud kay kuha ng tawhana, kaila kay nako na siya. Kaya kay nato dakpo ng tawhana. Sure ka? Sure ka ayo kul pero magpabayad ko sa imo ha. Pila man po ibayad ako? Mga gamay ragod, mga 1,000. 1,000 ka nako ba? Diba? O sige. Unya ako mo bayad kung madakpan na nato siya. Na, dili na pwede kol. Kaya ako mo trabaho, hinlo kayo. Yan so man, dapat mani-down ka sa kuha kay panaan man nato na siya, pauna na to siya baro madakpan nimo. So man, dakpan na to, so man. 1,000 bro. Sige na, pamina na naman juga 1,000 dira ako uta. Nay na pagdugay-dugay diha. Ah. Kinagod pilar man intaw na 1,000 sa manok ang kantidad nimo. O sige. Oh, Dara o. oh naaramday na di ay. Oh, legit ni 1,000 ni dini piki. Dili na piki. Daw. Oh, legit mong gide. Nya, tawgon na tika. Kumakuha na nako siya. Nya, bulag-bulag sa ta. Tawgon na tika. Sige. Bulag-bulag sa ta. Oh, 1,000. Oh. Sige. Basta madakpan ha. Oh. Ayo, Mr. Lim, tulog ko ba? Ayo, lagi sa mukan. Mukan. Call? Unsay call? Nako, introduce nyo nga gaming app mo na ang Epoch Game. Click ninyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na, register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Butan mo mo cellphone number, password, verification code o referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa Epoch Game. Nanay klase-klaseng dula, dlaan ay Dragon Tiger, Color Game ug uban pa. Pero ako, itry ng Color Game kay color raman ako niya. Kung madaogan na ka, gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Ibutan mo na mo Gcash account, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Kunya kung gusto pa ka magdula pero nautdan kag coins, i-click lang nimo ng plaza, mamili ka 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw ray bala basta Gcash siya gapoy gamitan yan. Suma na gets na ninyo.